Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Victor. Ginaingon, bisan unsa pa day kabuutan sa usa ka lalaki ngadto sa iyang uyab. Kung makakita ni og mas labaw pa nimo, iya ka gyud ang ilisan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba? Nagbuwag mo si Muyab. Otay, ako'y nibuwag niya tayo. Ano bang kuno? Kagwapa to yung Muyab niya imong gibuwagan. Ay, di ko ganahan niya tayo. So nga, kada sex na mo tayo. Gusto man siya nga hagkan akong iyang ubos tayo. Sa di pa na ko ikuha ng ako sa iya. Kunya, di mo ko ganahan na nang muhawag pa ko ugkuhan sa babae tayo. Akong gusto tayo, diritso og sumuy tayo ba? Uy, baya, nga nung di man taon kamuhawak sa ubos, so kung may gusto ng mga babae, suti, ka, Victor, ka ng mga babae, ganaan, sila sup-sup-sup-supo ng mungus-bungus, ka na adias tuwa. Usa? Mo nilang gusto, sa di pa ni may pasuod. Tay, di ko ganahan ng ingon-ahan tayo, Saan tayo nga, ludoon mo ko? Kasuway ko, ana, tay. Pero di man ko ganahan tayo. Aslom ka ng ilaha tayo, Aslom? Ano, unsa man tao? Aslom, bitaw? Oy, Kataon na tilawan, aslom bisag bago pa silang ligo tayo. Natural. Kunya, di pa kayo makaihi, Aslom gyapon ng ilaha tayo. Uy, natural ka ng aslom-aslom ka. May kaon lang iba, no? Nung unsa ka, kung maunang asluman ka, para di ka kaunang-unang ako. Isuwag iba. Bugu, abi, anay mo. Ay, basta rin, di ko ganahan aslom tayo. Di ko ganahan lang yung anak tayo. Ugawan ko tayo. Busa, mangita ko glain tayo. No, say? Mangita ko glain. Oh, hey, Victor. May babay kang pamisitaan do. O, tay. Ha? Ug taga-pikas baryo, tay. Milit ang iyang antay. Guwapa kita, Basta yung kabuwag na sa mga anak, hindi kang sup-sup sa daw-daw, ha? Kanahana ka. Namang gigit babae tay nga di ganahan na tayo, Ug kana sa milit, tay, mag-ampo gigit tay nga siya na ang babae nga akong gipangita. Kaminyo na kay ko tayo, O, ya, tay, sige tay, ha? Doon ako, ha? Mamisita na ko ni milit.
ka day milit. Gisugot ako nimo day. Tungod kay may pagtan-awsap ko ni mo, Victor. Ug manghinaot ko nga, ikaw ng lalaki nga akong gipangita. Manghinaot ko, Victor. Dili ka magmahay na ko day. Kay buutan ko. May ko og trabaho. Ug labos tanan, di ko hugawan. Limpyado ko nga pagkalalaki. Kung mauna, ikaw. Ikaw na tingaling lalaki nga akong gipangita. Ikaw na, Victor. Ug ugma day ha, mag-date ha. Domingo man ugma. O ka na. Mo gipangita ko nga manghagadayan og date. Mo gipaabot ko nga isulti mo tong Victor. Tamis na mong lips. Nagkaon ka kini. Gari sa akong boobs. Ang boobs. Kini. Kahubag ini. Kabuk. Tutyan ako. Tutyan ako. Diya. Ang pinagi mo na. Imod ko nagkikupta na nga ako. Ang ako na ako. Imot ko ni imong naon sa akong boobs. Dali. No. Ayaw, dali. Ayaw. Dili ko. Dili ko rin. Kanahan kong imong ungarag maayo akong boobs. Sige na. Ikupot ng pikas mong kamot sa pikas. Sige na. Dili ko. Uy, dili ko. Aslo mo kinang imong ubos. Uy. Ha? Dili ko. Dali, bi. Dali. Dali, dili ta. Ay pa. Dili ta. Bilangtad ko ng doon mo ka pa. Kani. Ayaw na kiskis sa ubos. Wa na'y lami. Aslong ka na. Karam kani. Dili lang kini. Kani. Ako nini isura. Isa. Kani. Iubok ko nini mo na. Kani. Kain na kani dali. Niya. Sige na. Kani, lami. Sa naman ka diha, buhi pa ka? Buhi pa ko eh. Nagpahuwer ako. Aw, Duha ka round ko itong nakuha ko ta. day. Kapuya eh. Lamian mo dayo eh. Nalipay ba ka, ha? Gamay. Oh. Gamay ra gyud taon. Usay, gamay. Gamay ra uy. Gisugot ta kang hagkeng akong ubos niya, kupting akong tutoy. Oh, day milit. Di kita kakanahang mohawk sa ubos sa babay. O lagi day, di ko ganahan muhawak anang inyong ubos, uy. Saon nga aslo mong kayo na, uy. Uy. Kato imong natilawan, aslom to, tamis ning ako, giahak ka. Mau ba? Uy, kung mauni, di kang lalaking akong gipangita, uy. Ha? Buwag na ta, uy. Gusto kong mahawak sa akong ubos. Uy, day milit! Oo, manak, ang babae na nibuwag mo. Mura. Di mo ka parehang rule kiranti ko. Doon sa mga nga. Sup-supo ng liso-liso. Doon sa mga. Banga dyan kayo ka, ha? Huwag man mo nga ko, boss. Bahala na, tay, bahala na. 17 anyos sila na pinta. Bahala na lagi, tay. Basta kay di kumuhaw ka ng ubos, babae, tay. Aslom ka ng ila, tay. Ludon ko. Aslom ko na, bro. Kung mauna, matiguang nakasuok, ha? Victor, di yung taon ka kitang babae nga mo, imong ipangita. Hanggaw kang dako, kanahan na ka, wakay buot! Oh, tay, Binsyo.
Mo ba, Bailitong? Mao na bay. Pangita o babae ka ng virgin. Kanang wa pa mahilabti og laki ba? Kanang wa pa kasuway og mahag ka na iyang ubos. Uy, Pulos magudili virgin ang imong mauyab gud. gusto ka, Bailitong. Babae nga virgin ang akong panguyaban. Ug si Agnes, siya ang akong panguyaban, bay. Kay klaro kayo nga virgin pa na siya. O kana. Kana si Agnes bay. Mas maayo pa lang si Agnes ang imong panguyaban. Kay klaro kayo nga wa pa nakasuway og turjak. O klaro kayo nga sugton ka na. Kay sa tanaw nako, nakagusto na nimo bay Victor. Salamat kayo. Salamat kayo imo kong gisugot, day Agnes. Kana tungod kay dugay na pud ko nga may pagtan-aw nimo, Victor. Ugma daya, mag-data ha. Opa. Pero di lang ta magdugay og panuri ugma ha. Manimba lang ta dong, Victor. Unya ini ko man og panimba, uli dayon ta ha. Simbago taon. Basta ugma, mag-data. Mag-data, day Agnes. Kita din sa motel. Modlo ko. Wabay ako hilapti, Victor. Ay, kadlo ka ko'y bahala ni mo, ha? Palamihan ka lagi ka. Ang mubog sa ikalamihan, eh. Ako, ay, kalamihan. Didi ako na. Agnes, kaping-ping ka ni. Lami, ha? Miss, lamig pa ini. Dali. Hubuan tayo ng panty, ha? Katampo ko din eh. Yung tanan. Init ko. Lawayan, baby. Lawayan na ako. Karoon ka na. Ako na ni pasoda. Sorry, hinayon na ako. Di naman Agnes. Usa? Gilugos ka sa inyong silingan? Uy, ikiha na to siya. Ikiha na to. Dili na, ayaw Unsa dili? Di na lang kumukiha. Ha? Ni ako aron buwagan ka. Adto ko magpakasal sa milugos nako dong, Victor. Tay ba, nga naman dumaga mo pagkasal niya? Okay na kung dunay na tabo ninyo. Kita'y magpakasal kita, Agnes. Adto ko magpakasal sa naglugos nako. Kay ganahan man ko niya. Kay iya manggihagkan og maayo ang ako Adto ko pakasal uy sa naglugos nako. Di ko nimo. Ha? Agnes! Gibuwagan gikong Agnes. Dito siya nagpakasal sa naglugos niya. Paitay ni mga babae, eh. Ganahan gid silang hagkan ang ilang ubos. Mao katong kasama ang kaagi ni Victor dinhiling tulumanon. What's the style? Paita oy style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.